Mo lang gitanaw guys. Kuan ka ng clown. Clown ilang gitanaw. Ayaw lagi ana lagi. Ay pagundak-undak ba kay nay tao silong ba? Ay mabunan lang ta karon. Tuon sa siya tuon sa. Ayaw suon kuya. Lo. Wala ba? Lo dito na awad eh. Awas inday. La. La tawa day tanawa sa day ba? Wala dira siya. La. Tayo club. La. Matol na siya. La. Lagay. La. Laungo ra ba na? Way ulo. Wala ulo. Way ulo. Way ulo. Lodi way ulo day. Way ulo. Way ulo. La dagan. La sini day kuyawan. La. Day. Kuyawan ka day? Kuyawan siya. Ang bata ito na yun. Day! Tanaw siya, ungo-ungo. Day, aliday! Aliday! Iwan po yung mugi. Ungo ang gitanaw. Ay, usad rin, hadlok. Yawan ka dong? Roy! On. Ikamot! Nasa? Tara! Tira! Lo, ino, no eh. Lo. Ala, nagkuyawan. Didagan na. Lakaw, kuyawan ay. Ala, nagkuyawan siya, nagkuyawan na ng gitanaw. Ala. Dawa nang lakaw. Dagat inday tulpikas kwarto. Allah, Rail. La. Lo. Biyawa sa salidaha eh. Kuya kayong salida ba? Mga bata. So this isn't real. Ang dagan naman. Landok ang usa. Klak. Alang. Yawan na sila. Ala ka, clown. Nay, bata din ni sok nako. Naray. Taray, nay. Ay, dagan. Dali, tusok, doy. Doy, awa, doy. Nagtusok, doy. Nanhilak ang clown, doy. Tusok sila. La. Ilalata pa ka nito. La.
Ang ito. Lo! Inamadlok. Alala. Inagal. Alala, kita siya ng naunga. Limang ka na. Itusok. Grabe kikuan ba. Payo sa dre. Niluklok kay na. Nahadlok po. Asas papa day. Day apa pa day? Tudlo siyang minchong.